Oy, mainit-init nga entertainment news mga kasama kay si Awra Briguela ug brother naglalis daw sa Siargao. Oy, atong siren report ni Radyoman Kuwensi Habasa. Radyoman Kwen. Sa uploaded video ni Chris Bryant aka Brother sa iyang FB page karong adlaw Sabado, Mayo 30, 2026, gisaysay niini nga personal siya nga giduol ni comedian actor Awra Briguela sa kun asa silang isla sa Siargao nagkita o gi-confront siya mahitungod sa post niya kagahapon Biyernes diin giingon ni Brother nga feelingera si Awra. Guys, nakitaan din ako si Awra. Butan man siya guys, pero murag pilingira ra kay sikat man. Matod ni Brother, mas sikat pa siya sa maong aktor. Apan mas dako lang kuno og lawas si Awra Briguela. Dugang pa ni Brother nga lakip sa iyang pagka-joker ang freedom niya nga mohatag og opinyon ngadto sa uban. Yung sinabi ko ba, it's based on judgment yan ba, wala yun nag-undermine ko siya. So kung nagsabi ako na malaki katawan yan, that's totoo ba, malaki man katawan niya kumpara sa akin. Gani kadugayan sa ilang istorya, naabot na sa punto diin naglalis si Brother og Awra ug daling giduol sa mga concerned citizens sa maong isla ang duha aron dili na mo resulta sa dakong away pa. Daw si Brother relax ra kay nagatuo siya nga dili sila angayang mag-away, ilabi pa nga daghang tawo sa palibot ang naglantaw nila. Maong ikaw kasama, joke lang ba gayud ang ingon ni Brother kang Awra o insulto na? Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko kini si Radyoman Kuwensi Habasa. Tatak RMN. Tatak RMN.